Hello guys. Adto day mi nilangga sa dagat kay mukaon silangga pamahaw. Kasi inday vlogs to ana sa school. Sulod ni siya sa school kay kuan. Nanulod ni sila kay alas 8 na. So silangga mamahaw sa dito sa datin sa dagat. Hangin kayo. Hello. Hi, clap sila ilahapang gabi. Be, clap your hands palangging be. Be, clap your hands nila lang gabi. Clap your hands. Uy, katulgon pa silang ga. Clap your hands. Clap. Ha, clap lang ga. Wala sa mood silang ga kay bago pa siyang mataw. Ako pa siya kapamahaw. Kay ako siyang ipakaon ganun, hindi siya ganahan kay sayo pa kaayo. So, di daan padoon na mi sa dagat. Doon na kami sa dagat. So, hunas kaayo. Wow. Nandot sa dagat. Hunas ka istat. Wow, nice dagat. Hunas ka isya. Wow, nice. Hunas. Hunas kayo. Nakita nyo ang dagat ka. Hunas.